Yate ning amahanan eh. Sayo pagay sa buntag, nangasaba na. Ay bunha ba kay nakichismis ra ko. Ala! Lara ko dire pang. Yati, unsa naman nimo ni dirirang? Parte namang daghana ni hugaw diri. Anga ay manabi pick up papa ba. Parte namang daghana ni hugaw diri. Gipangbungkag naman nimo mga gamit diri oh. Lah, gisapot pud sa angkol oh, manghiring ko diri. Ate, yung bataa diri oy. Anong gipangbungkag man in taon nimo ni diri oy? Na, unsa man in taon ka oy? Na, magbunal-bunalan sa ka karon ba? Yate ning amahanan eh. Sayo pagay sa buntag, nangasaba na. Inana permente mong style ba? Oh no. Bakit kay ko nawala diri pati nang bungkaga oh. Ate, man ka atong mama ka. Ato ko mama. Yate, kabalong bata pa na, gikasab-an pa. Kanusa pa man ni magbag-o ang amahanan ni oy. Sung kagyaw-yaw dira pa. Oh. Nama ka diha ding. Murag nama kay giyaw-yaw. Murang gagwala ni agig bata. Bantay lang karon na basig unsa na pa imong buhaton na. Ulakaw na koy. Awe ka papa ma. Nang naunsa man ka? Tumal naman dyan na nga mamungkag ka dito. Ah, kay bata pa man. Grabe dyan na tawa na ba? Dyan mo sabot og bata ba? Lah, nasi rin sa'yo. Soy ali ra gud. Lah, tawag ko bay. Unsa na po'y tuyo ani ba? Unsa naman pud say? Wa pa man may kabayad. Ay bunha ba kay nakichismis ra ko. Grabe, sige ra jud nagkasapot na yung papa kay way magpautang. Tagam jud na yung papa kay wa na yung magpautang. May pagmo uli na lang ko kay bisig madamay pa ko. Mao jud say. May pagmulakaw na lang ka diha basig maadamay pa ka dira. Chismisaha jud na atong balitaha to oy. Balikan ako sa si Papa bay kay luoy kaayo. Pagi chismis na bukang saysay pa oh. Unsa nang pud ang chismis dito? Muka gyud ang bayhana ni oy. Tripan jud ko nila na permanente ba? Abi kay wa pa ko kabayad sa utang nako. Bantay lang gina sila. Asenso ko. Ah. Bantay lang gina sila. Palahubog kay kang dako. Di ka masaligan na amahan. Napil ko nimong kaulawan. Wa may kaugmaon si muha pa. Maulaw ra ko may eskwela. Yati ding. Sa iluan yung papa ding ha. Ay kabala ka, magbag-o ko. Buti mo pa, mayra ka sa istorya. Magpakadato ta ding. Bantay ka pa ha. Promise na ko na sa inyo ha, para di na ta maulawan diri sa atong barangay. Salamat pa. Mulakaw na ko. Ha ha ha. Isahan na po si Papa.